Ni kalit sa magbuto atong ligid mga kaidol. Ato na siyang dalon sa vulcanizing mga kaidol. Tanaw na to kung sa'y dahilan sa iyang pagbuto mga kaidol. Ato na siya ipadagan mga kaidol, pero dili ko magtungtong diri mga kaidol sa giingkuran sa driver. Dili kay musamot magkadaot ang kuan dito mga kaidol. Dili ko mag-ingkod mga kaidol diri front seat diri. Dili ko tumoy mag-ingkod para muduot siya dito mga kaidol. Muduot para maalsa ang ligid dito sa kuan mga kaidol. Atras para dili magarabihan ba. Mo ni technique sa motorcycle driver mga kaidol, pero ambot ang uban mga kaidol naka-technique ba ni. Ato siyang paandaron mga kaidol. Onda inggansa daang Pilimira sakay dayon ko dire kilid. Hinahina dai buhi class mga kaidol. O inggansa na ako Pilimira mga kaidol, gikumot ang class niya balhin dayon ko dire mga kaidol. Ana dire ko sakay. Para ang ligid sa atras nga murag muana ba mo nga dili kayo mabunog mga kaidol. Ang uban mga kaidol butangan og dagkong bato diri mga kaidol. Wa may dagkong bato, ako na rin magtungtong mga kaidol. Ana daw mga kaidol ana. Mangita ko vulcanizing mga kaidol. Kaya mga kaidol, dire ako tagagsakay. Hindi ko makita mga kaidol, larong skillet. Ay, burget. Ha?
Di daw sila mubulkit mga kaidol kay na ni-action po kuan ang kuan mga kaidol. Ni-action og ulan-ulan ang langit mga kaidol ba atotas. Atotas laing vulcanizing mga kaidol. Nitukar ang tapol mga kaidol. Wagod na. Kung pa man, igo pa ni taliti-taliti mga gamay mga kaidol. Baro nitukar ang tapol mga kaidol. Pero sige lang, iyaman ko na mga kaidol. So mangita ta karon mga kaidol, o vulcanizing mga kaidol. Imbis mangita tagpasayro, mangita nino vulcanizing. Na yung kinabuhi mga kaidol. Ambot na ba kayo namulkit sa atbang mga kaidol. Balibara na punta kanina. Wala mga kaidol. Langan na kita ni mga kaidol. Naay mo bulkit mga kaidol. Kondisyon dyan ng lawas mga kaidol.